Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Agosto 30 giuluhan og ang kabilin ni Kristo nga kalinaw. Ang atong teksto makita sa Juan 14:27. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw. Kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw. Hatagan ko kamo niini dili sama sinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, ni magtalaw. Kapaglaom, so wala pa ang atong Diyos mipadulong siyang kasakit dito sa cross, iyang gibilin sa iyang mga tinunan ang iyang tugon. Wala siya sa lapi ni bulawan, o mga balay nga ikabilin sa iyang mga tinunan, kay siya usa ka kabus nga tawo, kung basihan ang yutanong kaptangan. Apan iyang gibilin sa iyang mga tinunan ang pinakabililhong gasa nga bisan pa ang tawhanong hari dili makahatag sa iyang mga sinakpan. Nag-ingon siya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyang gibilin kanila ang kalinaw nga iyang naangkon sa panahon sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta nga nakig-uban kaniya taliwala sa iyang kakabos, pagdagmal o paglutos. O nga nakig-uban kaniya panahon sa iyang pag-antos didto sa Getsemani o didto sa mapintas nga cross. Ang kinabuhi sa manluluwas dinhi sa yuta bisan pa puno og kagubot apan usa ka kinabuhi sa kalinaw. Walay bagyo sa kasuko ni Satanas ang makatugaw sa kalmado niyang hingpit nga panag-ampit kauban sa Dios. Og siya miingon kanato, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kadtong motuo sa pulo nga gisulti ni Kristo, ug mutugyan sa ilang mga kalag ngadto sa iyang pagtipig, ang ilang kinabuhi ilalom sa iyang pagmando, makakaplag sa kalinaw ug kahilo. Walay bisan unsa sa kalibutan ang makapahasubo kanila sa dihang si Jesus magahatag kanila og kalipay pinaagi sa iyang presensya. Sa hingpit nga pag-uyon adunay hingpit nga pahulay. Ang Dios miingon, pagabantayan mo siya diha sa pakigdait nga hingpit kansang huna-huna sa kanunay anaa kanimo tungod kay siya nagasalig kanimo. Isaiah 26:31. Ang gugma sa kaugalingon maoy nagaguba sa atong kalinaw. Samtang ang kaugalingon buhi, kita sa kanunay andam sa pagbantay niini gikan sa kaulawan ug panginsulto. Apan kun ang kaugalingon patay ug ang atong kinabuhi natago kang Kristo diha sa Dios, dili nato ipasulod sa ang mga pagpasagad o kahiubos sa pagbiay-biay sa atong kasing-kasing. Sa dihang atong gidawat si Kristo sa kalag, ingon nga nagapabilin nga bisita, ang kalinaw sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, magatipig sa atong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Walay laing tinduganan sa kalinaw kaysa niini. Ang grasya ni Kristo nga gidawat sa kasing-kasing nagabuntog sa panag-away. Kini nagahupay sa panagbangi ug nagapuno sa kalag ug gugma. Siya nga adunay pakigdait sa Dios ug sa iyang isig katawo dili mahimong makaluluoy. Ang kasing-kasing nga nahiuyon sa Dios may usa ka malambit sa kalinaw sa langit ug magapakaylap sa bulahan nga impluwensya niini sa kanatibuk ang palibot. Kapaglaom, sa wala pa namatay si Kristo sa cross, iyang gibilin ang iyang mga tinunan ang kinabililhong gasa nga mao ang kalinaw. Kining kalinaw maoy nakig-uban kaniya sa siya gibiay-biay gidagmalan ug gilutos dinhi sa yuta. Ang iyang kinabuhi sa yuta puno sa mga pag-antos ug kakabus, apan ang kalinaw sa iyang pakigdugtong sa amhan maoy naghatag kaniya kusog sa gubang sa iyang pakigbisog sa hardin sa Getsemani ngadto sa mapintas nga cross. Busa atong pasalamatan ang atong mangluluwa sa kalinaw nga iyang gipasa kanato. Apan ang paghigugma sa atong kaugalingon maay nagapadaot sa atong kalinaw. Busa atong isalibay ang gugma sa kaugalingon ug ibutang ang kalinaw ni Kristo sa atong kasing-kasing ug kita dili mahimong miserable sa atong pagkinabuhi. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namong Amahan sa langit, salamat sa kalinaw nga gikabilin kanamo sa imong pinanggang anak nga si Kristo. Tabangi kami nga amo kami kining ipasulod sa among makasing-kasing ug wag tangon gikan kanamo ang gugma sa kaugalingon. Kini among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.